Wala mo balik na sa National Bureau of Investigation NBI ang delivery driver nga gisukmag sa ka fake NBI personnel human giingon nakig-arligro ang mga suspect sa biktima. Ano yung follow-up report? Kihagin na ako. Bahala nag-asa pa ingon. Basta kay kihag ako. Gahapon pormal nga misangad sa reklamo si Marvin Lubitania sa National Bureau of Investigation human dapuga ug sumpaga sa duha ka mga bikers nga nakuha og video sa Mandawi City Disaster Risk Reduction and Management Office. Gipaabot sa NBI ang resulta sa kurasyon ni Lubitania nga basihan sa iduso nilang reklamo batok sa mga suspect. Giparehang ni Attorney Rinan Oliva, ang direktor sa NBI-7 nga gawas sa mga CCTV footage nga ilang nakuha, aduna na sila mga ngan sa mga suspect apan ila pang i-verify. Isip pagtamod sa due process, bukas ang NBI mamati sa habig sa mga nalambigit nga mga bikers. Apan daw, dili na makairog ang kaso, human gingon nakig-ariglo ang mga suspect. Sa pagkikinabi ni Attorney Jurel Patino, kang Lubitania, iyang giangkon nga dawaton niya ang pagpakig-ariglo sa mga suspect aron makalingkawas sa kahasol nga mamugna sa kaso. Likay na lang kahasol, magbabayad na lang ka. Oo, kay kaso good sir, utang tama preso. May posibilidad mo ba sila? Gitawgan sa GMA-RTV sa Lubitania apan ang iyang bayaw ay nakatubag ug mikumpirmar nga padung na makig-ariglo si Lubitania sa suspect. Matod sa NBI Director nga nadismaya ang ilang ahensya human, masayod nga nakig-ariglo si Lubitania sa mga suspect sanglit, opisyal man kining midangop kanila kagahapon. Gumusibog na siya, kasi may tabo. Di ko katingno ganalan, maglago talan. Makalagot? Ayaw mo magtabang yung gusto. Kung hindi na siya magpatabang, formal dapat na. Kay formal ba siya idool sa opisina? Matod ni Atty. Oliva nga gipadaplin gani nila ang ubang mga kaso aron i-prioritize ang reklamo ni Lubitania human iduhig sa mga suspect angan sa ilang ahensya nga maoy basehan nila sa pagsangat og kasong usurpation of authority. Ato ning giuna, ato ang tamis mga agents ato sa crime scene, ato sa coordinate sa command center para mo ko video nangita tag mga info sa gawas niya. Mahugad ay sawa. Kauban si Philip Patricio, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.